Adunay 269 kaaktibong kaso sa coronavirus disease kon COVID-19 sa tibok lalawigan sa Sugbo. Kinigikan sa 426 nga kinatibok ang numero sa COVID cases sa probinsya. Gikan Marso 23 ngadto sa Hunyo 14. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga gikan sa numero sa active cases, 84 niini ang na-admit sa mga tambalanan. Samtang 39 ang anaas sa mga quarantine facilities o nag-home isolation. 146 niini ang mga asymptomatic o kadtong mga wala nagpakita og sintomas. Gibutyag sab ni Garcia nga 37 sa mga COVID patients ang namatay. Apan ang 32 niini, incidental o namatay tungod kay anaan na sila'y ubang mga sakit. Upat lang ang natala nga namatay gyud tungod sa COVID sa tibok probinsya. Samtang 120 na ka mga pasyente ang naka-recover. Kahinumduman nga miapilar si Garcia ngadto sa Department of Health 7 nga aktibong kaso lang ang i-report. Kini aron mawala ang kabalaka ug pagtuo nga padayon pang nagkadaghan ang kaso sa COVID sa probinsya. Dugang pa ni Garcia nga padayon niyang itahusab ang uban pang mga sakit nga padayon nga nagkataas ang kaso sama sa dengue ug tuberculosis. Sa datos nga gipresentar ni Garcia, kapin 2,700 ka kaso sa tuberculosis sa lalawigan gikan Enero hangtod Hunyo karong tuiga. 31 niini ang namatay. Samtang kapin 2,400 ang kaso sa dengue ug 12 niini ang namatay sa susama nga higayon. Please do not take away from us the capacity to think. Do not take away from us the intelligence that God has given each and every human being. Gitagaan tag-utok para ato ma-analyze. Ma-analyze na to ang data, niya kitay mo desider. Dili nga, taguon na tong uban data, kay kanina lang nga data mo eh, atong ibalik-balik o pakita. Dili naman na sakto. Maguna-huna na hinuntang, naanay laing agenda, ana. Lain na nagtumong. Kung mauna, I think we owe it to the Cebuano public. Aron sila makatimbang-timbang, makapurma og informed opinion based on data. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.